Ayan mga bay, paduong na may karoon no? Sa Save More. Okay. Okay. Ay. Buyog na ko ako ang kaluha nga pangag. Dari ta bibi. Para kita sila sa view sa palibot. Ay pangag. So mayo na mi karon mga bali sa Save More. Kauban ko ang let's be. Carla. Magbukas. Alright. Ito yun. Mapayat kita Oh. isuot makita gidari ko to. Pero not the same color. Hindi na, dili. Ipon. Hindi, nalagay ko. Ay, katunaan sa dito center. Kanang Yuno. Itong mga flags around the world. Different flags, no? Ano yan, igaan na yung ulo, eh. Sige, sige mga bayan. Wala ka ma. Ugat ihapon. Kita ilan. Ha? Espilahan yung muda. So, medyo luwag karoon ng sakyanan sa jeep. Ay, mga panahon, nagilagay. Kita lagi na rin. Nato na lang. So, ay, mga panahon, mga bayan. Huwag kayo ang asin, magdikit yun ang mga pugod. Oh, wala ilay paligid. Ano ba ito mga pugod niya? Usahay ka ng dagdag. Lalagay mo. O, dara-dara, eskwelahan. O, dara. Eskwelahan. Kunawan silahan. Ibu Elementary School. Anak. Okay, nilayas. Nilapas na ta sa inyong school. Ngayon sa mga bahay, baka para bitaw ko gitna. Okay, yun ang kanyang paglalakad. Dahili na lang dito yun. Kabiting ko utak. Patuto ko yung pinakanya, police driver. Bisag nakalihal-disod kasi mga dala. Pero okay lang gihapon na yan, understand. Yan lang ito masabot. Kaya di Cebu, ang Cebu, ang masabot na ito. Ano lang ito, ang masabot sa Cebu. Kasi lang niya, wala tabi. Sige. Wala ta mga bayo. Doon naman kayo ang Save More. Doon sarap kabiyahe. 8 pesos ang pliti. Pliti sa Pilipinas. Pliti. Kalihog. Gusto mo mo kasi pliti lang. Pliti sa lang. Pliti sa lang. Ito o 15 pesos. 7 naman kayo niya. Basta nagigikat ko. Bangga, balihog ko sa pliti lang ka. Thank you. Siguro mga bay, mga company diri sa Lapu-Lapu. Save More lang na iya, duha sa kabata. Mga company diri na. Atbang din sila. Thank you lang. Ano lang po? Okay. Gate 4 nya, gate 3 nya. Gate to sa atbang, gate to sa atbang, gate 1 diri. Yan. Gate 3 lagi. Oy. Gate 3. Oh, gate 3 nya. Sa atbang, gate 2. Dayon kini ang gate 1.
Uy, uro kay tag high cool. Kuya mo. Okay. Adjust lang kuya ha. Sige, go. Kuya, pwede mo na oh. It's okay. Oh, sige. Let's go. Ay, Diyos ko po, Rude. Ay, Diyos ko po, Rude. Okay. Tabok. Ali, bibi, huy. Awit. Nagkabet na siya. Mamiyak man ka. Pakilpo niya ako. Nakago ka. Wingi ano? Hindi nga stoplight. Green? Ah, sige. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Okay. Pwede na tayo tawid. Okay, go. Tawid ta. Ay, Diyos ko po, Rude. Okay, go. Ay. Yuma. Okay, wala na pakilan. Oh, kainit. Sige. Go. Okay, hawiri lang. Ikaw may hawit, taro nga ha. Ang yung opisina dyan. Ispipi, ano ka na? Ato mo si Mar. Ari mage. Nanami sa USSC. USSC. Gimana, Bang? Apa yung mga bang? Ha? Apa yung mga? Wapa ko na inahan. Sarot. Siyempre, maliwan na. Ako liwat ti ay. Sa mami. Oo. Bibi. Naman dahil diha atong kuan. Kanang tracking number. Stop sa na itong video. Sige, hala ka. Ginoo. Wa magilis sa daan. So, nadri. Nanami mga bay sa... Alam eh. Bukan mo. Nanami diri mga bay sa Western Super Union. madala. Super, ay, sorry, Diyos ko. Oh, nanami diri mga bay sa Western Union. Unya, kay nalimot mo sulat sa tracking number. So, ako sa exit ha. See you later. Daghang salamat. Diyos ko po, Rude. Mo ka na iundahan lang. Thank you so much sa inyong tanan mga bay. Ipakita. Tara. Si Santa. Si Santa. Oh. Santa, kay ko Unya. gift. Merry Christmas! Ingna sila. Merry Christmas. Ho, ho, ho.